ang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Sa Mega Manila, 738. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Adong tak na mahigala dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu. Untop alas 8 na sa buntag. Good morning sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao ug kutob sa maabot ning atuang Sibya dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu sa 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Mayong buntag kanatong tanan mga higala no sa ato ang mga viewers sa Facebook page sa Radyo Pilipinas o sa ato ang YouTube channel. Mayong adlaw nga Miyerkules mga higala pizza 7 na sa buwan sa Mayo no. So katong mga nag-birthday karong adlaw, happy birthday katong mga nagsaulog sa ilahang mga anniversaries.
either sa kasal, sa ilang pagpanarbaho, or sa unsa man no nga mga mahinungdanong kasinatian or mga memories ninyo karong adlaw mga higala. So karon niata sa tuang program ang bangon na sugbo mga higala sa ngalan ni Miss Angelita Hapal Valiente, kini si Anabelle mo'y makig-uban ninyo gikan ni mga gutloa hangtod sa alas 8:55 mga higala no kay karong buntaga ato pong giatngan mga higala no ang mahimong balita unya nila ni Angeli og ni Miss Jessa Aguailanan nga mo feed sila og news ngadto sa ato ang mother station ang Radyo Pilipinas 1 sa Metro Manila. May gala mo na ato ang flagship station diin ato pod ipaambit diha ninyo. Ato pong i-share ang ilang report unyang mga higala sa kuan pod no kining counterpart sa ato ang program sa national ang Bangon Bayan Kong Mahal. Ang ato diri sa lokal may gala mao kining Bangon Sugbo mga higala. So karong adlaw mga higala hinaut unta no nga duna na moy final decision no sa pagpili sa mga kandidato local and national mga higala no nga angayan nato nga tugyanan saligan nato no nga moy muda sa ato ang tingog no sa ngadto sa Senado ngadto sa Kongreso o ganhi sa ato ang mga law making bodies mga higala nga mao ang sa city, municipal and provincial councilors nato no sa nagkalaing bahin sa ato ang nasod mga higala. Unya ang COMELEC mga higala no nagsugod na sila sa kining testing and sealing mga higala sa mga ACMs or kining automated counting machines mga higala. So dinhi sa dakbayan sa Sugbo mga higala sugod kagabi May 6, 2025 mga higala gidana no ang kining mga ACM ngadto sa Treasurer's Office may gala mamangin na no sa inyo mga tagsa-tagsa ka mga dapit dalhon ka na sa buhatan sa tresurero sa inyong lungsod sa inyong syudad or sa inyong probinsya no unya ang sugod sad karong adlaw mga higala i-assemble kini diha sa Plaza Independencia mga higala aron ni pag-deliver ngadto sa tagsa-tagsa ka mga polling centers karong adlaw May 7, 2025 mga higala. So ang delivery magsugod early in the morning no karong adlaw for final testing and sealing mga higala. Si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay may higala mo ni ang Deputy City Director for Operations sa CCPO or sa Cebu City Police Office may higala mingon nga dunay dulan sa 400 ka mga personnel ang maoy mo escort may higala sa mga ACM no uban sa mga batteries, mga ballot boxes, and other election paraphernalias mga higala. So maning once marilis na sa Treasurer's Office may higala no, ang mga police officer may higala will maintain round-the-clock security over these materials may higala hangtod ni maabot sa mga polling precincts. In the case of Cebu City may higala dunay 73 ka mga polling centers diri sa atuang dakbayan mga higala no. So mato ni Katangay may higala nga ang mga pulis may higala
katong mag-escort ani dala nga to sa mga polling centers, di na sila mobalik sa istasyon may gala sa kapulisan, no? Kundili magpabili na sila ngadto sa ilang mga assigned areas hangtod, no? Nga mahuman ang pinili ay may gala sa Lunes or Mayo 12 mga higala. So mao na siya, no? Unya kuan gini kaning ilahag yun ng kuyugan sa atong kapulisan ang katong mga items may gala, no, pag secure ni ana, no, sa kaning mga ballot boxes, sa katong mga batteries nga ilahang dalhon mga higala, no, mga ballot boxes, batteries, no, mo na ang kining ilahang bantayan ug uban pang mga eleksyon na paraphernalia mga higala. So paggikan nila kaganihang sayo sa buntag paingon sa mga polling centers kung asa na nila gihatod didto ra na ang mga pulis may higala pag secure ni anang ECMs and other election paraphernalias mga higalan, no? Unya ang kuan may higala ang sa ako nagingon ang Cebu City doon ay 73 ka mga polling centers may higala, unya majority ani, no, tuwa may mutang may higala sa mga mountain barangays dinhi sa Dakbayan. So gipasabot ni Makatangay may higala nga ang CCPO mo deploy sila og minimum of 4 police officers per polling precinct, no, or polling center rather may higala. So ang mga dagko nga mga sentro may higala nga mga polling centers with higher voter populations, mas daghan pod ang ma-assign nga mga kapulisan mga higala. So gawas sa mga uniform personnel may higala sa PNP, doon na po'y mga police assistance desk may higala nga ipang set up, no, as contact points in case doon ay mga issue nga motumaw mga higala. So again, no, ang i-deploy nga mga kapulisan sa Cebu City may higala mukabat kini sa 382 ka mga personnel mga higala, no. So ang kuan may higala, no, ang CCPO nag-prepared pod og kapin sa 1,000 ka mga police officers nga mo secure sa election paraphernalia with more to be deployed on election day sa May 12 mga higala, no. So among the 73 polling centers ang CCPO may higala wala sila reported ng major concerns as all necessary communication systems have signal access. Gawas lang sa pipila ka mga remote areas mga higala nga nag-require gyud og alternative communication methods mga higala. Unya ang Commission on Election may higala matud ni Makatangay has not encountered any issues so far in the transmission of votes from the ACMs or kining atuang mga automated counting machines mga higala. So diha pod sa inyohang mga dapit, no, doon na po'y mga gipahigayon gihapon nga mga ingon ni ini nga mga kalambuan mga higala aron sa pagsiguro gyud, no, nga kining kuan kaning masiguro gyud, no, nga ang tanang mga ECMs, no, ma-delivered completely, no, without any hitch mga higala, no. So so far may higala ang COMELEC
miingon no si COMELEC Chairman George Erwin Garcia mga higala nga no major issues in final testing and sealing of ECM mga higala no. So far ang COMELEC mingon nga smooth ra ang turnout of activities with no major issues encountered so far mga higala no. So far sa mga gi-report mga higala nga kining pag-testing and sealing sa mga ECM mga higala wala pa or hopefully wala mga higalay major issues nga ma-encounter no. Kay so far ang mga ECMs may gala have been performing well across testing sites mga higala. So mala pa ni COMELEC Chair Garcia mga higala no. So ang mga issues may gala observe during the final testing and sealing no. Kung namay mga minor issues may gala and administrative in nature. So ang mga plugs, ang mga cables no, pagsugod ko no may gala manay mga minor and administrative nature may gala. Kay pagsugod no sa testing and sealing may gala, doon ay mga na-missing mga cables or plugs no, but they were immediately located matud pa ni Garcia mga higala. So kining FTS or final testing and sealing mao ni siya mahigala ang final procedure nga himuon no, pipila ka adlaw sa dili pa ang pinili ay mga higala. So during aning process mga higala, ang electoral board members carry out an end-to-end test of the ECMs including their initialization mga higala. So dunay ko na po randomly selected voters are allowed to cast test the ballots which are then counted manually and compared with the automated results. So muna ang initialization may higala no, pag-testing sa mga ECM kung nigana ba mga higala. So at least na po ka mga selected voters no ang gitugutan nga makakast sa ilang test ballots no, which are then counted manually and compared with the automated results mahigala. So after ana no mo na nay pag silyo mga higala og i-store na ang mga ACM mga higala sa Office of the Department of Education Supervisor Official, where they will be secured by members of the Philippine National Police and Armed Forces of the Philippines until May 12 mga higala. So dili lang mga pulis no, kun dili lakip pod ang atuang mga militar mga higala. So samtang no kuan pod may higala no announce pod sa COMELEC mga higala nga ang atuang automated election system dinhi sa Pilipinas may higala nakapasar kini og technical evaluation mga higala. So in a letter dated April 30, ang Technical Evaluation Committee nga naglangkob sa COMELEC, Department of Science and Technology, and the Department of Information and Communications Technology certified nga ang AES or Automated Election System is ready for deployment. So muna ang certification mga higala gikan sa Technical Committee o TEC nga naglangkob sa COMELEC, sa DOST o sa DICT mga higala no. So sumala sa tech
or Technical Evaluation Committee sa ilahang certification mga higala, no, that the EAS is ready for deployment. Now, therefore, the TEC resolve as it hereby resolves to issue this certification that based on the recommendation from the Pro V and V together with the documented results, considering the extent of the subsystems were evaluated, the AES can operate properly, securely, and accurately. Muna ang sa certification may gala sa TEC or TEC, no? Unya gikumpirmar usab niini nga ang COMELEC nakasunod may gala or nakakomply with the requirements of the international certification entity Pro V and V by submitting a software audit report and a source code review report mga higala, no. So muna gawas sa ato ang kaugalingon nga certification from the TEC may gala kuan sad ni, no, ang kuan pod ang international certification pod nga entity kining Pro V and V may gala, ilaha po ning gi-review po niya nag-submit ang COMELEC mga higala sa mga required documents, no, including software audit report and a source code review report mga higala. Sa kabahin ni COMELEC Chairman Garcia mga higala, ang kining mga certification from the TEC, no, mo ni siya mahigala ang mopalig-on, ang mo affirm mga higala sa kaandam na, no, the readiness of the election system sa tung nasod mga higala. So matod niya, this shows there is no more doubts. The systems for transmission, the machines, and even overseas voting are all set to function properly. This is further supported by the results of our final testing and sealing mga higala. So, si Garcia, may padayag, no, sa iyang paglaom mga higala, sa iyang pagpanghinaot nga ang publiko will give the election process a fair chance mga higala, no. So patas nga kahigayunan. So I hope we give the process a chance. The system we're using, the preparations COMELEC has made to work. Of course, we also want peaceful, credible, and trustworthy election mga higala. So muna tanan ang ato ang panghinaot mga higala, no, dili lang ang COMELEC, kita pod nga mga butante, kita pod nga katawhan sa Pilipinas mga higala, mao na ang ato agyong tinguha nga ngatong pinili ay karong Mayo 12 mga higala, no, pila na lang 1 2 3 4 lima katulog na lang mga higala, election na, no, May 12, 2025 mga higala, no, nga ang ato ang pinili ay malinawon, hapsay, kasaligan, no, credible may higala nga election karong May 12, no. So pila na lang, no, katokong giingon, 4 na lang katulog may higala kay pizza 7 naman ron, no, adlaw nga Miyerkules. So Huwebes, Biyernes, matug pa di taron may higala. So atong katulog karong gabi pizza 7, pizza 8, pizza 9, pizza 10, pizza 11. So 5 katulog na lang may higala, inigmatan na to sa ikaunom nga adlaw ana-ana ang pinili ay mga higala, no, national and local elections. So ang COMELEC sad may higala sama sa kung giingon
no nga dako kay tagpapil kitang katawhan may higala kay di man ni nato pwede rang masalig sa COMELEC ang tanan sa pagkabot nato sa kalinaw no o kahapsay o credible katuhuan nga pinili ay mga higala. So ang publiko no auhag sa COMELEC to remain vigilant. Mabot pasabot ana may higala no nga kinahanglan magbinantayon sa ta alerto pud ta mga higala no. So atong sigurohon nga ang tanang mga rehistradong butante mga higala makabutar gyud in town sa Mayo 12. Alas 8:21 na may higala maminaw sa tagpahinumdom gikan ni Ariel. Hatol. Election facts. National and local positions. Sa darating na May 12, 2025 midterm elections, ang bawat botanteng Pilipino ay pipili ng mga bagong leaders para sa national and local positions kabilang ang 12 senators, members of the House of Representatives at party list representatives at local government officials gaya ng governor, mayor, board members at councilors. Kasabay nito ay idiraos rin ang kauna-unahang Bangsamoro Parliament elections kung saan 25 members of the parliament at 40 party representatives ang ihahalal ng ating mga kapatid sa BARMM. Hatol ng bayan. Election Quick Facts. Naay mga pagtuon nga nagpakita nga mas daghan mga babae kung ikumpara sa mga lalaki nga dili mahatagan og atensyon sa natad sa siyensya ug matematika. Sa usa ka gatos nga mamahimong CEO o kinatas ang opisyal sa usa ka dakong kompanya, duha ngadto sa tulo ra kanila ang babae. Mauna ang diskriminasyon batok sa kababayen-an. Undangon ang diskriminasyon. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bangon Sugbo, Kauban si Anabelle Lagrosas sa Radyo Pilipinas, Cebu. Adong takna may gala, alas 8:24 na, dinigapon sa tong panaguban sa tulumanong Bangon na Sugbo may gala. Karon ding adlaw no, birthday sa kanhi namo nga kauban, ang announcer namo sa una dinhi sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, si Sir Wen Silen. Happy birthday, Sir Wen. Unya ugmang adlaw, birthday pod sa kauban gyapon namo nga announcer sa una nga ni-retire na pod si Miss Gloria Cañete. Unya karon gyapong buwan na ana apoy mag-birthday namo. Timing kaayo gyud no ang iyahang birthday sa iyang adlaw nga natawhan niya. Do na pod siya madawat anang adlaw. Ato lang tagoon sangan nga si Dodong Roel karong buwan sa Mayo no. So happy birthday sa tanan nga nagsaulog sa ilahang adlaw nga natawhan no. May 7, 2025 mga higala no. So kuan nato pod mga higala no ang kining ato lang yung balik-balik ko no kanig yung pinili ay kay duol na gyud kaayo mga higala no nga manghinaot gyud tang kuan kaning nakapili na mo diha sa inyohang mahimong senador, 12 ka senador, mga party list, mga higala. Oy sa party lista usa ra gyud inyohang pilion kay basin hangtod karon mga higala
wa pa lang siguro mo masayod aning mga party list mga higala, no? Nga usa ra gyud imohang kuan kaning pilion, no, kung unsa kuan mga higala nga pundok, no, pananglitan og usa ka mag-uuma. Kung naay mga party list diha sa mga farmers diha mga higala, mo na imong pilion, no, mo na magdala sa tingog ninyo dito sa Kongreso sa Ubos Bay Balauranan. So kung pananglitan magtutudlo ka na ampoy teachers sa party list, no, a professional party list. So nagkalinlain na diha mga higala ang kining ato ang mga party list mga higala. So kaning dinhi sa ato sa Pilipinas, no, kaning party list representation mga higala, no, diha sa House of Representatives of the Philippines. Kining party list mga higala refers to the system in which 20% ani mga higala sa House of Representatives, no, ang pilion, no. So while the House is predominantly elected by a plurality voting system known as the first past the post system mga higala, ang kining party list representative elected by a type of party list proportional representation may gala. So nana sa ato ang batakang balaod, no, sa ato ang constitution mga higala, no, ang atong 1987 Constitution of the Philippines may gala nga maoy nagmugna ni ining party list system mga higala. No, originally sa kato akong giingon kay basig mapasad gihapoy na hinumduman sa itong mga kaigsuonan, no, nga ang party list was open to under represented community sectors or groups may gala, naglakip ni sa labor, peasant, urban poor, indigenous, cultural, women, youth, and other such sectors as may be defined by law mga higala. Except lang sa religious sector, no? Kay doon naman tayo separation of kuan mga higala, no? Separation of the state and the church mga higala. So walay party list sector, no? Alang sa or walay party list representative gikan sa religious sector mga higala, no. So however niadtong 2013 may higala ang Korte Suprema, no, may desisyon may higala sa ilahang desisyon may klaro nga ang party list is a system of proportional representation mga higala, open to various kinds of groups and parties and not an exercise exclusive to marginalized sectors. So dili na siya exclusive, no, sa katong gisgutan ako nga original inclusion, no, sa mga kuan may gala party list. So karon bukas ni siya sa tanan nga grupo, national parties or organizations mga higala, no. So kuan ni kanang para pag-determine mga higala, no, sa unsa nga mga partido ang allowed to participate, kinsa ang ilang mga nominees, no, how the winners should be determined, and the allocation of seats for the winning parties have been controversial ever since the party list election was first contested in 1998 may gala, and has resulted in several landmark COMELEC and Supreme Court cases mga higala, no. So kadiadto na kuan ni napahimutang na gyud ni og mayo may higala ang ato ang mga party list representatives are indirectly elected via party list election wherein the voter votes for the party
and not for the parties nominees, mga higala. So wa kay makita nga kuan dito no representative ang party list ra gyud, mga higala. Pero doon na sila yung mga nominees kung mudaog mo na siya mulingkod ngadto sa kongreso, mga higala, no. So kung mudaog sila, no, at least 2% of the national vote nga gihatag nila, so dunay usa ka lingkuranan, mga higala. So doon na po'y additional seats determined by a formula dependent on the number of votes garnered by the parties. So, no party wins more than 3 seats, no? So, kung kusog ka imong party, imong kuan may gala, party list, no? Doon ay pinaka-maximum 3 kalingkuranan, mga higala, ngadto sa Kongreso. So, if the number of sectoral representatives does not reach 20% of the total number of representatives in the House, parties that haven't won seats but garnered enough votes to place them among the top sectoral parties, matagan og usa ka lingkuranan, may gala, hangtod nga ang 63 ka mga seats of the House of Representatives ma-filled up, may higala. So, pwede gyapon sila nga makasud, mga higala. 8:32 na, din sa tong panaguban sa tuang tulumanon, ang bangon na sugbo, mga higala. Maminaw sa taong mga pahinumdum, no, gikan ni Ariel unya ato lang paabot-aboton lang pod, mga higala, no, kung makasud pod sila si Jessa Agua Ilanan o si Angeli Valiente sa programang Bangon Bayang Mahal uban ni Mr. Ray Sampang. Hatol ng Bayan. Election Quick Facts. Campaign period. Ang opisyal na campaign period para sa mga national candidates ay magsisimula sa February 11, 2025 at mayroon silang 90 days para mangampanya. Samantala, mayroon namang 45 days para mangampanya ang mga tumatakbo para sa local positions at magsisimula ito sa March 29, 2025. Ang campaign period ay matatapos sa May 10, 2025. Hatol ng Bayan. Election Quick Facts. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mo suporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpakabana alang sa atong mga kaigsuonan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka ally kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namihig o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radio Pilipinas. This is a public service announcement. Sa nararanasan nating matinding init ng panahon, maging ligtas at iwasan ang heat exhaustion at heat stroke. Regular na uminom ng tubig. Magsuot ng light-colored, presko at maluluwag na damit. Siguruhing may sapat na ventilasyon ang inyong mga tahanan. Maligo para mapreskohan ang katawan. Basahin na malamig na tubig ang balat kapag nagsimulang makaramdam ng pagkahilo o pag-init ng katawan. Kung maaari, huwag lumabas sa mga oras ng pinakamainit na sikat ng araw, partikular sa pagitan ng alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kung lalabas naman, ay magdala ng payong, pamaypay o minifan, face towel at huwag kalimutan ang inuming tubig. Kapag nakaramdam ng pagkahapo, matinding pagkahilo, panghihina o may kakilalang nawalan ng malay dahil sa init ng panahon, agad na magtungo at humingi ng tulong sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Bangon Sugbo, Kauban si Anabelle Lagrosas sa Radyo Pilipinas, Cebu. Adong tak na may gala, 8:36 na sa kabuntagon, karon po di ayong adlaw, mga higala, no? Alang sa ato ang mga
kaigsuunang mga ang pagtuo ang Romano Katolikong mga higala. So dili lang ang mga Katoliko, no, pero labaw sa tanan kitang mga Katoliko may higala nagatang lata karong adlaw kung kinsa ang mamahimo nga Santo Papa karong adlaw mga higala. So dinhi sa ato mga higala, no, ang Radyo Pilipinas mga higala mo devote kini og usa ka oras mga higala nga special broadcast, no, ang bagong Santo Papa. Kuani siya kaning talakayan ni mga higala, no, may tungod sa papal conclave mga higala, no. So doon na tay mga bisita dito sa to ang flagship station may higala, no, nga magtuki, no, sa mga importante kaayo nga mga impormasyon, no, og kanang mga meaningful nga panlantaw mahigala labot sa proseso, no, og ang final nga pagpili sa bag-ong Santo Papa mga higala. So ang mga cardinals karon mga higala, no, nga maoy mo pili sa Santo Papa mga higala, wa na ni silay communication, no, outside the world or even dito sila sa sulod sa kuan mahigala alang sa pagpili, wala na sila komunikasyon mga higala. So mauni ang usa sa kining giatangan nato, no, nga ang mga tao karon mga higala dito sa Vatican mga higala, no, kining magatang na dito kon do na bay koan mga higala, no, do na bay mugawas na unya nga puti nga kuan mga higala, puti nga asong mga higala, no, kay kung ang kuan mga higala kung puti gani ang asubot pasabot doon na nay bag-ong Santo Papa, pero kung ang mugawas mga higala itom bot pasabot wala pay napili nga bag-ong Santo Papa mga higala. So ang mga cardinals, no, nisod na ni dito sa Sistine Chapel mga higala, no, musod sila dito karong adlaw to begin the process of electing pontiff may higala. So ang mga cardinals will begin voting, no, aron sa pagpili sa bag-ong Santo Papa mga higala dito sa Sistine Chapel, no. How does it work, no? Alang ni atong wala pa kaayo masayod mga higala kung unsay mga pamaagi, no, sa pagpili nato sa bag-ong Santo Papa mga higala. Dili kita mo magpili kundi ang mga cardinals mga higala, no. So kining mga cardinals mga higala mao kini ang mga senior members of the Catholic clergy mga higala, known as the princess of the church mga higala. So ang mga cardinal nga pwede nga mo butar mga higala, no, ang qualification ani katulang mga cardinals nga under 80-year-old mga higala, no, sinta paubos. So kung 81 na ka, di na ka pwede nga makabutar mga higala. So only those under the age of 80 are eligible to take part and two have said they cannot attend, no, na duha may higala ang dili pwede nga makabutar, dili makatambong tungod sa kuan may higala, no, health reason, no, unya kuan pod may higala and another
nga nakonbikto mahigala sa fraud and embezzlement mga higala in 2022. So ang Vatican mahigala mi kumpirmar dunay 133 ka cardinals ang mo participate mga higala no sa election. So ang miabot dito sa Roma mga higala no. So more than 50 of the cardinal electors are European, with Italy dominating. Napo gikan sa US, 23 gikan sa Asia, 21 gikan sa Central and South America, ug 18 gikan sa Africa mga higala, no? So kining ato ang mga cardinals mga higala, no? Musod ni dito sa Sistine Chapel may higala niya ang himuon ani dito man ni sila sa Casa Santa Marta may higala mo ni ilahang residence. Inigsud nila sa Sistine Chapel may higala ila na nang i-turn over ang ilang mga cellphone, no? O niya ang chapel may higala, no? Has already been swept for bugs and jamming devices installed mga higala. Unya sila manumpa gid sila mga higala, no? An oath of secrecy. Sekreto gyud mga higala, no? Ang ilahang pagboto. Sila ra gyud nasayod kinsa ang ilahang botaran mga higala sa pagka Santo Papa. So, ang Master of Pontifical Liturgical Celebrations calls out extra almsness mga higala. No, everyone out, no? All those present except the cardinal electors and a handful of officials and doctors leave and the doors are locked. Pag gawasan na nila, no? Kay katurag yung pulos mga cardinal mga higala, isiradan na ang Sistine Chapel. Walay speeches, walay debating nga mahitabo sud sa chapel mga higala. So the first vote, no, will probably be taken unyang hapon mga higala. Thereafter, 4 votes will be held each day until one candidate reaches a 2/3 majority mga higala. So ingon ana, no, ang kining mahitabo mga higala. So sugod karong hapon dunay 4 ka votes mga higala kada adlaw, no, hangtod nga moabot ang usa ka candidate may higala og 2/3 of kaning majority no nga votes mga higala. So ang ilang adlaw karon, no, magsugod sa usa ka misa niya ang mga cardinal electors. Doon na po'y break may higala para sa paniudto inig ka mga 12:30 p.m. Balik na po sa chapel in the late afternoon for more rounds of voting mga higala. So, ang mga cardinals will recite vespers together at the end of the day's proceedings and then return to Santa Marta guest house for dinner mga higala. So, there are only 120 rooms at the Santa Marta mga higala. So, overflow accommodation has been arranged in a nearby residence mga higala, no? So, kung walay resulta human sa tulo ka adlaw mga higala, ang mga cardinals mopahuway una, no, alang sa pagampo o reflection mga higala. So how does the voting system work? Ang matag cardinal mga higala hatagan og tagsa-tagsa ka mga desk, no, diin tuwa dito sila maglingkod, dunay pen and a pile of ballot papers, no, with
the words "Iligo in summum pontificem" or "I elect a supreme pontiff," no? Nga giprint na ibabaw sa papel may gala or sa baluta. Then they will write their preferred name. Suat nila sa ilang kandidato. Okay, niya ilang pilon o katunga and place it in a bronze urn mga higala. So matag adlaw, 3 scrutineers are chosen by lot from their number plus 3 infirmary who collect ballots from any cardinals to seek to come to the Sistine Chapel and 3 revisers mga higala. So ang mga ballot papers are counted and recounted before being threaded with a needle, pursing the word "iligo" into a bundle. Nya ang katong maong papel may higala sunugon to siya, no? So kung wa pay resulta mga higala, chemicals are added to make the smoke black, no? So if there is a successful candidate, the chemicals turn the smoke white mga higala. So mo din na, no? Ilatong sunugon ang katong mga papel may higala niya butang to sa stove, no? So kung wala pa gyud makabot may gala ang majority votes, no, in favor of a kisa ilang gipili nga kandidato, so mo na nga butangag chemicals mga higala, kung wa pay napili katong itom nga ang chemicals, no, mo nay aso nga mo kuan ang itom. So kung nanay resulta, no, so butangan po na og chemicals may gala nga puti nga aso ang mugawas mga higala. So the smoke travels through a flue that leads to a chimney installed on the roof mga higala. Unya narapoy naka-standby nga mga firefighters mga higala, no, sa Vatican, no, on standby. So kung white smoke may gala, maoy mo gawa sa chimney bot pasabot ana, no, doon na napili nga bag-ong papa onya mo na may gato signal nga na, ano, kay signal man na ang white smoke may gala, mo bagting na dayon ang mga ang kampana mga higala, no, pag sinyas sa mga crowds dito sa gawas sa Vatican may gala nga doon na bag-ong Santo Papa. So mo na, no, niya unsa may mahitabo kung nanay bag-ong Papa mangigala, ang Dean of the College of Cardinals, no, ask the man, do you accept your canonical election as Supreme Pontiff? If he agrees, he must decide his papal name, the cardinal will pledge obedience to the new pope. So sila na kuanon may gala kon si Cardinal Ariel mo'y mapili, pangutan-on pud siya may gala dawaton ba niya, no? Okay. So ning tungura may gala, no, ato una nga paminahon ang report sa tong kauban nga si Jessa Aguailanan sa Bangon Bayang Mahal, kung saan ay nakausap natin ang ilan sa mga vendors na nagtatrabaho dito sa Cebu City. Isa nga sa ating makakausap ngayong umaga ay ating Barbaro, 40 anyos na at 20 years na siyang candle vendor. Kung hindi kayo familiar, dito sa may Magellan's Cross, katabi ng Basilica Menor ng Santo Niño de Cebu, may mga candle vendors tayo para sa mga nagpapadasal at may at sila'y lalapitan at tutulungan nila tayo na sindi ng kandila at mag-alay ng dasal para sa anumang petisyon. So ngayon si Ate Maricar, tatanungin natin kung ano yung hinahanap niya sa kanyang kandidatong ibuboto ngayon ng Lunes para sa midterm elections. Ate Maricar, kasi kung hindi pamita na kinaiya o dawit sa dato angay mo kami sa karong Lunes na mabotar may naming mga asosasyon nga may kalimtan sa mga senador, mga sila nga usapot among pangayo nga nang kami mga benefit, mga ayuda nga
makatabang sa among mga anak na mag-eskwela, eleksyon, ang kami, nga may lang among pagkuha nga, dili mi makadaog sila, o dili mi nila, makadaog man sila, dili mi kalimtan nila, kaya ako to. Salamat. Yun yung ating pong nakilala ngayong umaga, si Maricar Baro, 20 years na siyang candle vendor dito sa Cebu City. At sabi nga niya, sa Salitang Bisaya kanina, yung hinahanap po niya na kandidato ay yung hindi kakalimutan yung kanilang sektor, yung mga vendors. Kasi nga, nasa informal sector sila, wala silang empleyado, wala silang kumpanya, pero meron silang mga association, vendors association, at yung hangad nga ni Maricar ay tulungan at makipag-ugnayan sa kanilang vendors association upang matugunan yung kanilang mga pangangailangan at hangad din niya na pagkatapos ng eleksyon ay hindi sila makalimutan dahil yun nga yung fear at yung gusto niyang mangyari na yung mga kandidato na kumakaway sa pag-campaign period ay tutuparin yung kanilang mga pangako at hindi kakalimutan ang vendors sa sector. At live muna dito sa Ray. Alright, Jessa, so vendor si nanay, pero of course, ang alam ko sa mga vendors, wala ba sila natatanggap na mga tulong ayuda mula sa local government ng Cebu? At wala mo yung mga regular na mga ayuda o mga tawagitan sa Pero naaman namin ayuda nga mga daan ni, magpasalamat ni, nga na yung hatag na mo, na pang imo nga magpadayon. Magpadayon na po na nga mo, na yung mga ayuda, nga gipangalan na mo, na makakabang sa among mga anak, sa among mga pagtaninda, dito. Ayon kay Maricar, ay may natatanggap naman sila from the LGU dito nga sa Cebu. At yung hiling niya, pagkatapos itong eleksyon ay magpatuloy na mapakinggan kanilang mga pangangailangan at hindi makalimutan ang mga vendors at yung mga vendors association sa mga programa at proyekto ng mga lokal na pamahalaan at ng ating national government. Alright, with that, Jessa, maraming salamat. Thank you very much at kay Nanay Maricar. Mula dito sa Magellan's Cross sa Cebu City para sa Habang ng Bayan, Jessa Agua Ilanan, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Cebu. Jessa. Mga higala, inyong nabati no ang report o interview ni Miss Jessa Agua Ilanan kang Manang Maricar no usa ka candle vendor mga higala, usa ka tindera or namaligya og kandila sa simbahan sa Santo Niño Basilica mga higala no. So kung katong mga kaigsunan nato nga naglantaw no nga dili taga Cebu or ganahan mo moari sa Cebu kaning mga Katoliko, usa sa mga duaon gyud sa atong mga kaigsuunang sakop sa simbahang Katoliko mao gyud ni ang pagpanagkot no diha sa simbahan sa Santo Niño. So nadiha ang namaligya og mga kandila nga pwede po ninyong ipasayaw, ipasinulog sa mga candle vendors mga higala. Pero nagyapon no katong mga dagkotanan diha sa simbahan, pwede rasad mo diha maka panagkot no, narapoy available nga kandila diha. So kini nga tong mga vendors may gala, so gawas nga nagbaligya sila og kandila, nag-offer pod sila no og mga pag-ampo gusto ninyo nga ipaampo. So kung magpasinulog ganita may gala mo sabay sa tano sa pag-ampo, dili lang nato isalig ang tanan sa candle vendor mga higala. Alas 8:55 na napatay mga pahinomdom ye. To sa unang paminawon mga higala. Hatol ng bayan. Election Quick Facts. Gun ban. Mula January 12 hanggang June 11, 2025 ay iiral ang gun ban sa buong bansa kasabay ng pagpasok ng election period para sa 2025 midterm elections na gaganapin sa May 12. Ang mga lalabag ay papatawan ng parusang pagkakakulong sa loob ng 1 hanggang 6 na taon, permanent disqualification from public office, at aalisan ng karapatang bumoto. Sa
Samantala, ang mga dayuhan naman na mahuhuli ay ipadireport matapos ang kanilang pagkabilanggo. Hatol ng Bayan. Election Quick Facts. While women's labor force participation rate is close to 50%, this rate is still lower than that of men. Filipino women are prevented from entering the labor force because of gender role stereotyping, particularly in relation to reproductive responsibilities. Stop the discrimination and the inequality. Everyone deserves a chance to a better life, even for a woman in this society. A reminder from DYMR Radio Pilipinas. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag iralin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Bangon Sugbo, Kauban si Anabelle Lagrosas sa Radyo Pilipinas, Cebu. Atong takna mga higala no alas 8:50 7 na mga higala dinhi sa atoang panag-uban sa tulumanon ang bangon na Sugbo mga higala. Unyang taud-taon mga higala no sa atuang programang Government Online ikauban niya nato ang TESDA mga higala, so nagpaabot lang ta no sa ilahang link nga ihatag nato kay mag set up para bata no for that purpose mga higala. So ikauban unya nato ang mga kuan no kining mga tinugyanan gikan sa TESDA sa Hagna Bohol mga higala no. So atoan ng tukion dinhi no ang kuan mahigala ang mga programa sa TESDA. Okay, so 2 minutos naman lang wala sa Thai News update ron mahigala no tungod kay ang atuang mga kauban dito sa nagpaimutang man kaganiha mahigala no dito sa atuang dito sa simbahan sa Santo Niño mga higala. Okay, so temporaryo lang ko nga manamilit ninyo no alang sa tuang musunod ang programang Government Online. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Time to celebrate kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Famously known as the lead female character in the epic 19th century narrative